Ate ni Nanay Lydia, kinading Ah, din kumila be. ka mo tayo. Ari, umikan ang Ganda gamay. May kamare. Tarang kita yung masilo. Ay. Nagraiban na dito ang asin. Kini na. Napintas to ukek. Napintas to ukek. Napintas sa tiraw ko na eh. Yung nanay na eh. Wow! Anak ko matew. Yan, ako din. Tiraw ko na eh. Ako din. Oh! Ow! Tingling. Ow! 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 Tingling, tingling. Imporwanan! Imporwanan! Tingling, may sakay. May sakay, may sakay. May sakay. Akong pilit pa sa dikdong ko, Gina eh. Hintay ka na eh. Hindi ko ano pa agmerinda ka lang ratawagimon ka. Siyempre ako nagmerinda. Nala pa nagsapaan. Oo, nagdadraman. Nagdadraman? Purwa na mong karutan! Purwa na mong karutan! Dali na, Nanay. Nagmerienda ka no kapag sa... Sutil mo na. Surdong. Sordong ni nga bakla. Kao kami. Apong kunsing. Apong kunsing ah. Ayo. Ay na, natigag ako. Ay na, natigag ako. May pakitlag ako. Hoy! Ay! Hoy! Ay! Ano apong kunsing? Sige. Inta ko, od ikan kanta. Usan diti po yung tako ni Kalingga. Ayam! Ayam! Manla laok on uto na. Binungor. Ayo, ayo. Wayo, wayo. Naluglugin jay taltalunin. Kapre! Ay, loko! Ten. Nina, Nagduke. Asyot mun manong aging kuama na. Asyot mun manong aging kuama na. Ano aso magkulkulog ka? Nagan ano ka? Ah, Nagigtot? ano aso magkulkulog? Ijay ko. Oh! Manong ading latag ko. Ay. Gayam da. Gayam da. Saan ka nakagalyaw? Taro ko talaman alan apyan. Ay, kwa ata. Adi, kwa ting. Kano pagagas na kano. Agaste. Agas na gustong. Ay.
kita mo tilatig mo. Agagas kanuti niya lang nga dyan, turtog. Ay, Turtog? turtog. Ipag! Pag! Takurtog may! Takurtog mo tayo, abay! Turtog. Ipag bakit tepato kay? Ipag bakit tepato kay? Ay, nakasira! Hindi naman nagkita tayo. Nanay. Oo, bibig. Ay, Dati ni nanay ko ginina na. hindi na na. Kaya nabanog na napannadraib. Agayan da nga baliya. Nakayaan na kayo. Nanay ko nga silok. Kasi di po sa amin pa'y kamay. Ay! Pusa nga. Pusa nga niyong. Ay, Ni Kise, ni Yuse, ni Bingbing. Yan. di pag ko nga pili. Ay, Hindi mo kayo tumagtibalay, yabak na ka. Uwan kung kunana. Tayo! Ito na ay tan anak ko. Tayo! Tayo! Oh, yun! Silog-silogan na kamot. Ay, okay. Magbubuso na. Bala mi na pigtutan da ko. ay, pusam ne. Ay, Yay na. ay, pusam. Dora dati dali ko da pigtutan da ka Ito, makikita. ito, kung kamat mo kaya. Mungkin nga ngayon, untak kita. Ay, Okay. Unta lang ako. alam na katurturlog. Facebook kumakanta na nagansagkan. Wow, wow. Ang nata na yun, nagadulala ba? Ala, nagpinsta risus mo. Ako sumama. Nagigul ulit na ginamit na. Ayaw. Ayaw! Nagtangipon ng tigwarang nagpudaw. Okay. Ni? Awanin. I-shoot mo, tilatig mo. I-shoot mo, tilatig mo. Ate Mal! Gal-gal tilatig namin. Ay, nagkala. Hindi, ang Naglulumpi ka laman siya dyan eh. Jeka, nasa loob na dito kang kalaman kayo. Bali sa amin, kumari nga mali si Atan. Uy lang, manervyos na. Ay, nagsatilatag mo ita. Ay, at yung nagsama, eh, kabuto. Ay, ang ngaya! Ba't pinagtawkin? Ang ano ka? Kapag kabalyo! Ay, Agad ano? Wala, atan na, gan ano, dilatag na. Ay, atan na, tinagpintas nga kayo ni ko. Atan na, wow. Sila nga tatig daw. Mga lantis ako ni Naldo. Agan ano ate? Kagla na kurkurikuran ti karena. Jay! Ayun na kasako. Wow. Tutulad ka magamain. Yan tay. Ala, kadunggo. Kadunggo nga kabalyong datan. Balyaw? Isururog. Ay, tay, madinawa palipal, palumpar na nagiging birandel na nga kastan. Kapag nga, Madidan sa pangsungsong. Nandun mo na mayan kamay. nakatado dyan yan tip. Ah, Dalikan ko. Di ba kay na-i-condigor dyan, tigam na dyan na yating Okay ni nana, abang ano kaya? Matabason kayo man.
Malintag, sama na. Malinta. Ata pala ni Salman. Sandan. Ay, ay, Sandan. Ganda.